Dili na makakanta ako sa kabukalista kinihuman pusil-pusila sa Salay, Misamis Oriental. Mas gipalawman pa karon sa Salay Municipal Police Station ang investigasyon. Kalabot na sa pagpamusil sa wala mailang mga sospek batok sa usa ka bukalista sa bandang Binhis, Lasang. Sa pagkakaron gustong tin-aon sa mga otoridad kung unsa ang motibo o rason sa pagpamusil sa mga sospek ngadto sa usa ka biktima nga si Orlijan Kabilugan, 25 anyos nga nagpuyo sa Zone 1, Vincer, Kugon, Baligasag, Misamis Oriental. Sumala pa sa mga pamahayag ni Police Chief Master Sergeant Jason Dablo nga sa Salay Municipal Police Station nga nakaangkon matod pa sa bangag sa ulo ang biktima human nga gipusil-pusil kini gamit ang armas 45 hinungdan sa pagkabulabog sa nahimo nga Reginite sa Bay Walk sa Salay, Misamis Oriental. Yeah. Na-recover sa country area nga ang palibad ko ito. Pagkakuman na sa ilang gawin, sa ilang pagtutong hindi. Itigasin mo kini nga grupo nilang dahil. Una nagtutong. Sa pagkakaron, ang patayng lawa sa biktima gihaya na og padayon pa usab ang pagpangita sa mga otoridad sa mga suspetsado kinsa mihimo sa krimen. Ikan dinhi sa Cagayan de Oro City, ako si K5 Ricky Sulita para sa kampiyon sa balita serbisyo publiko o kalingawang sa Cagayan de Oro, K5 News FM.